Laing proyekto na usab na road concreting ang gihatod sa kadamhanang lokal sa dapitan pinaagi sa suporta o pagpaningkamot ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Harosos na nahimutang sa Purok Alimango, Barangay Baylimango nga nagkantidad sa kapit 1 milyones ka pesos gikan sa kagamhanang lokal. Ang road concreting adunay gitas-on nga 170 meters, 3 meters ang gilapdon ug 0.20 meter ang gibag-on ug adunay parte sa dalan nga giayo nga adunay gilapdon nga 80 meters ug ang gibag-on anaa sa 0.36 meter. Dako ang pasalamat ni Barangay Kapitan Grizelda Pacaro ngadto kang Mayor Bullet Halusos sa iyang gihatag nga proyekto sa pagsemento sa dalan paingon sa simbahan ug sa sementeryo. Daghan ang nakabenepisyo diin sa wala pa kini na semento, danlog o kabatuan ang dalan. Ang barangay captain sa Barangay Baylimao, Griselda Pacaro, nagpasalamat sa proyekto na gihatag ni Mayor Bullet Haluso sa kantidad nga 1.2 milyon nagikan sa LGU. Daghan kayong salamat kay sa unang panahon ang maong dalan, danlog ug batuan. Kaning dalan daghan kayong nakabenepisyo tungod kay paingon ni sa simbahan ug sementeryo. Daghan kayong salamat Mayor Bullet Haluso sa dugay na kay namong gipangandoy nga proyekto ug karon imo na gyung gihatag. Daghang salamat. Ana usab ang pasalamat ni Florina Seriales, 74 anyos, residente sa susamang barangay sa proyekto nga gihatag tungod kay maayo na ang kalsada. Ako si Florina Cereales, numupio aning Barangay Baylimango. Karon maay na ang kalsada sa una, kabatuan, danglog pagdikayo. Salamat ni Mayor Bullet nga maay na ning kalsada. Kini napakita sa pagtambayayong sa kagamhanang lokal o sa mga barangay alang sa dali nga serbisyo pinaagi sa pagpatuman sa mga hangyo alang sa mas moswagon nga dakpayan.